The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 17:6, Children's children are the crown of old men, and the glory of children is their father. Proverbs 13:22 and 24, A good man leaves an inheritance to his children's children, but the wealth of the sinner is stored up for the righteous. He who spares his rod hates his son, but he who loves him disciplines him promptly. Ephesians 5:25 to 33. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. For this reason a man shall leave his father and mother, and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Nevertheless, let each one of you in particular so love his own wife as himself, and let the wife see that she respects her husband. Proverbs 15:20, A wise son makes a father glad, but a foolish man despises his mother. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, sama sa naandan. This is our routine, and it is our customary procedure nga ato unang isugid ang tanan to mga salang nabuhat ning adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag, they become a barrier to our study of the Word of God. Busa, imanduan kita diha sa prinsipyo sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, it is faith alone in Christ alone, aron ikaw makasalmot usab niining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, sa hilom mag-andam ta sa tagsa-tagsa nato kalag. Let us pray. Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa lano sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. We thank you for this opportunity once again sa among padayon sa among spiritual momentum pinagis pagtuon sa imong pulong ug among kining ginabuhat na daw adlaw sama sa among pagpakaon sa among lawas aron kini mahimsog. So with our soul, busa, kay imo mang tugon nga, ang tao dili mabuhay pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong nimo nga magagula sa imong baba. Busa, niining adlaw, nagapasalamat kami kanimo sa imong paghatag kanamong mayong panglawas, askil pa kami og napay among kalantip sa among pangisip, kini grasya. Kumikan sa imong kaluoy, sa imong gugma, nga dili kami takos, busa. Nining adlaw, uban ni kami pinagis, pagtudlo ka na mas balahang Espiritu Santo, nga mo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan, among gipasalamatan,
sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan natong mga subscribers at mga higala ay nunta atong mga suki na, and we continue our Bible study in bilingual version alang sa for the benefit of those of our listeners and our subscribers who are also Visayan speaking. So niya kita mag punting sa atong pagtuon niining doktrina sa kinabuhing dili kasagaran. The doctrine of the supernatural life. Okay, padayon ta. Kagahapon nag-ingon ta nga imo na karon ang pag-decide kung sa labing manungdanon sa tanan mong mga kalihukan, ingon nga anak na sa Dios. In other words, it's your volition mo at stake diha. Apan ingon nga magtutuo nga positibo nga tus pagtubo spiritually, giawhag o kagisugyot diha kanimo nga ikaw mupili ka og usa ka pastor nga makahatag og best possible instruction alang sa imo pagtubo nga espirituhanon. Diya sa Episo 5:17 kini nagkanayon, busa ayaw kamo pagpakabuang, paningkamuti hinoon nga masabtan ninyo ang kabuton sa Ginoo. Now, the Greek word sa unwise, dili manggialamon. Mao kanay buot pasabot, dili manggialamon, unwise. Mao ang pulong nga aphron, A-P-H-R-O-N, aphron. Mo na original Greek word. O kini nagkahulugan og to be without reason, to lack spiritual common sense. Ug usab ang Grigong pulong sa understand, pagsabot, mao ang pulong suiemi, S-U-I-M-E-M-I. Ako malikon, S-U-I-E-M-I. O kini, suiemi, nagkahulugan og to bring together all of the pieces of a puzzle. So, ang pagpahimutang sa mga pisa, meaning putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon, putting the pieces sa kinabuhing espirituhanon accurately together, kini usa ka manungdanon nga responsibilidad sa matag magtutuo. Atong mapupo kining mga pisaha, the pieces, pinaagi sa atong pagtuon sa doktrina. Ato silang mapurma o maiusa, matapo sa diyang ato kining gamiton ngadto sa atong kinabuhi. Kinahanglan ta sa pagsabot kunon sa gyud ang gikinahanglan sa Dios nga angay ta nga tumanon ug dayon ato kanang tumanon. Ug karon nakaplagan mo na ang tukma mo nga pastor, kana kung nakaplagan na yun imo na karong responsibilidad ang pagpamati kaniya o ang imong pagsuwat sa imong notes, pagkopya sa iyang mga punto nga itudlo, o gihawag ka na sa pagka-aktibo nga tinunan, active learner, student. Kay dakong insulto nga to sa Dios kung mulingkod ka lang dito sa likod ug mutagpilaw, ayaw ka lingkod dito sa likod. Adto lingkod dito sa front, sa unahan, aron ka makadungog umayo ug way makabalda kanimo. Paminaw mayo. Learn, paningkamuti nga ikaw makakaton. Now, of course,
It's a matter of choice lagi. Narana nimo. Now, ang Dios kun siya mo huna-huna, dili siya pareha sa imong paghuna-huna. He does not think as you think. Gikinahanglan mo ang pagkat-on sa paghuna-huna sama ni Kristo kung buot mo nga mo kinabuhi sa kinabuhing espirituhanon, spiritual life. Kaya ang Isaiah 55:8 nga do sa 9, nagakanayon nini. Kaya nga akong huna-huna, dili sama sa inyong huna-huna. Ug ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta. Ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw ug ang akong huna-huna kay sa inyong huna-huna. Abigod nimo, ang tao, kitang mga tao, muna-una magtawhanong mga huna-huna, of course, human viewpoint. Ang panang Diyos, muna-una, Diyos no huna-huna, divine viewpoint. Ang tawhanong panguna-huna, magaingon man og pagbinuotan lang, aron kamay langit. Apan ang Diyos ng pangunahuna, divine viewpoint, nagaingon og tumuo ka kang Ginoong Hesukristo og ikaw maluwas og mahilangit ka. You see, ang atong pangunahuna, our thoughts, nahidayag, meaning naga-reflect sa atong kinaiyang makasasala, old sin nature. While ang iya sa Diyos nga pangunahuna, nag-reflect sa iyang hingpit nga kinaiya, perfect essence. Ang Diyos, nagkanayon sa pag-ingon og ang akong pamaagi o mga laraw, dili inyuhang mga pamaagi. Kaya ang Diyos ng maayo, divine good, mao'y pamaagi sa Diyos, samtang ang tawhanong maayo, human good, mao'y iyahas tao nga pamaagi. Kasabot ka? Now, sundan ni Ugmayo. Ang bugtong nga matang sa maayo, the only good nga mapanalanginan sa Dios, ang bugtong matang sa maayo nga magamit sa Dios, mao ang itawag og Dios nung maayo, divine good. Now, have an open mind, nining bahina. Kay minungdanon ra bagyod pag-ayo kini alang sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Very essential o very critical kining doktrina. Okay. Ang divine good, Diyos nung maayo, mao ang pagbuhat og usa ka hustong butang sa hustong paagi. Divine good is doing a right thing in a right way. Pananglitan, ang paghatag og salapi ngadto sa simbahan, ngadto bas mga misyonero o mga ebangelista, ang pag-ampo, ang pagsaksi, witnessing, ang pagtabang niyadtong nanginahanglag tabang, kining tanan, mga maayo man, dalaygon man. Apan kung imo ka nang gibuhat, nga wa ka mapun-i sa Espiritu Santo, kana silang tanang mga binuhatan, bisag maayo, mo'y gitawag og tawhanong maayo, human good. Ug kini di madawat sa Dios, kasabot ka. Sabtag yun na pagayo, unsay gisulti sa Dios. Ang akong huna-huna, dili sama sa inyong huna-huna. Ug ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Kaya ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw. As long as samtang magpadayon ka sa paghuna-huna sa imong mga huna-huna, dili gyud kang makatupong sa plano sa Dios alang kanimo. Mo'y hinungdan nga gikinahanglan mo ang imong pag-usab sa imong paagis paghuna-huna karon nga ikaw usa na ka Kristohanon. Gikinahanglan nimo ang pagkat-on sa directive will sa Dios sa imong kinabuhi. And you must do it. Kinahanglang imo ka nang tumanon. Now, ang Pilipos 2:5 na kanayon,
Angay ninyong batunan ang una nga gibatunan ni Kristo Jesus. Buot sa Dios nga huna kas gihuna ni Kristo sa iyang pagkatao in His humanity. Dinibas kalibutan sa una niyang pag-ani. And by the way, kana mao ang Biblia, ang huna ni Kristo. Ang mga sulat, epistles, diyas bagong pakigsaad, nagahatag ka nato og usa ka sumbanan, a pattern sa panghuna ni Kristo aron imo kining kopyaon o sundon sa imo kinabuhi. Ang gisulti diya sa 1 Corinto 2:16 mo kini. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa una sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Abigod nimo, sa pagkatao ni Kristo, what I mean in His humanity, gihikaw niya ang iyang kaugalingon. He deprived Himself sa gahom sa iyang pagka-Diyos. Kinabubuto niya nga gilimit. He voluntarily limited Himself ngadto sa tawahanon niyang mga hiyas o mga kinaiya, attributes, human, sa tuyo, nga matuman niyang plano sa Diyos nga mahan. Sa ato pa, sa kinabubuton, iyang gihikling, He willingly set aside ang iyang gahom o pribilehiyo ingon nga Diyos aron sa ingon niya na siya magpakamatay dito sa krus alang kanato. Di ang kanang desisyon na gihimo ni Kristo tungod lamang gayod kay iya kitang gihingugma. Matod pa sa Pilipos 2:8, nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Higala, tutukig maayo ang duha ka mga pulong nining bersikulo ha. Duha ka mga pulong nga nagulagway kang Hesukristo ingon nga tao. As man, ang mga pulong nagpaubos ug nagmasinugtanon. Sa in English, humility and obedience. Ug dinha, imong makatunan unsaon mo sa pag-awat ni Ginoong Hesukristo. How to be like Christ. How, unsaon niyo pagsundog. You know what? Ang atong pagkat-on sa pangunahuna ni Kristo, musangpot o musangko sa atong pagtubo ng Kristohanon. O by the way, ang pagunahuna nato sama ni Kristo, gikinahanglan ta ang pagbaton o pagpaubos, humility. Ang pagkamapahiubsanon, humility, usa kini ka pagkamatinahuron o otoridad, o pagkaway, pagkamapahitason. No arrogance. Kaya ang pagpaubos, God, humility, usa kini kakahimtang nga naay pagkagaan, relax nga pangunahuna, nga mamunga o kapahulayan, rest. Sa laing bahin, ang pagkamapahitason, arrogance, usa kini kapangunahuna nga mamunga o kasamok, kaguliyang o pagka-discontento. Inon lang nato binisaya. Kay numduman ta, nga ang pagkamapahitason, mao'y misintensya ni Satanas ngadto sa linaw sa kalayo. Ug labot pagyud niya na, ang pagkamapahitason mao'y makapaigi nila, mao'y nakapaigi tod nila ni Adan ug ni Iba gikas hardin sa Eden. Gigihan sila gumikan nito. Ang pagkamapahitason dugang pagyud niya na, musangpot kini og suliran ngadto sa Dios. It's gonna lead toward trouble with God. Ang Dios, ang aytang hinumduman, nagpaabot kanimo isip iyang anak ug ingon nga sakop sa iyang harian ug panimalay nga magbaton ka og pagpaubos.
Sanglit nagsaad ra gyud siya kanimo nga iya kang pauswagon pinagi sa imong pagpahiubos. He promises to promote you through your humility. Paminaw nining pulong sa Dios sa giingon diya sa Santiago 4:6. O kini nagingon og apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapausanon. Di ba tataw kayo na? Pagkaklaro. Matudluan ang mapausanon ra ba? A humble person is teachable. Matudluan. Apan ang mga mapahitason, dili sila matudluan. They are unteachable. Habi nimo, diha sa imong pagkamapausanon, imong maamguhan nga wa gyud kay sarang mahimo nga mulampos ka unta gawas sa mga pagsangkap sa Dios. Imong maamguhan, you will realize dihas imong mas saligon nga pagsabot sa pulong sa Dios nga ang Dios mihimo sa tanan niyang mahimo aron iyang sigurohon nga ikaw magmalipayon. Di mo ka na igsoon. Wa gyoy ikatandi sa matinumanong pagatiman sa Dios kanato. Wa gyoy bisag gamayng pagkapakyas sa pagsangkap kanato sa Dios. Ayaw kalimot. Sa gisulti sa Pilipos 4:19 nga nagkanayon ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Sa laing bahin, muatubang yun tang tanan, why exempted, muatubang tag mga suliran ug mga pagantos. Sakto? Well, matud pa diha sa Job 5:7, apan ang tao gihimugso aron magdalag kasamok sa iyang kaugalingon sama sa aligato nga manglupad gikan sa daob. Job 14:1, ang kinabuhi sa tao mubo ug puno sa kasamok. Yes, that is really true. Nga moabot ug musunod pagyud sa atong kinabuhi ang mga kasamok. Sa giingon diya sa Job 14:1, mubo ug puno sa kasamok ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan apan paminaw. Paminaw ni ang Dios adunay giandam alang kanato nga mga paagis pagsulbad og suliran, problem solving devices. O kining maong mga paagi gimugna sa Dios alang sa pagsulbad sa matag usata kasuliran o kasamok. Sa atong pagpaubos, atong mailhan o atong nailhan ang pagkahingpit sa Dios. Ug ato sang nailhan ang atong imperfections. Ug busa di na ta magpaluma-luma og suway sa pagsulbad sa atong kaugalingong mga suliran. Ug labot pa, di magyud ta makasulbad sa mga suliran. Ug nga ang Dios, di lang kay makasulbad siya niini, siya pagyoy mahibaw sa pag-atiman niini nila sa hingpit. He takes care of them perfectly. Pinaaging katingalahan pagyong mga paagi nga di ni mo maisip. Di ba niragid itong prinsipyo nga ito ng gitunan? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Imong gituan ang iyang saad nga siya magasangkap sa tanan mo mga panginahanglan. Sumala sa nahingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Sa laing bahin, gubot o punos mga kaguliyang ang kinabuhi sa mga di-Kristohanon. Madungog gani mo na. Gubot.
punos mga kaguliyang ang kinabuhi sa mga dili Kristohanon. Ang ilang kinabuhi mo'y gitawag sa English og rat race, meaning na kanang pagginugdanay silang pakigbisog sa kinabuhi, sanglit maningkamot na sila sa pagtagad sa ubang tao, una pa sila makahuman pag atiman sa ilang kaugalingon. Hinoon, ingon nga magtotoo, di ka na kinahanglang magkinabuhi nga ana ka ng padayon nga kagulian ug kagubot. Sa dihang nailhan mo ng kaluwasan nga imong naangkon, nakapagawas na kanimo gikan sa merkados mga ulipon sa sala, slave market of sin, mahimo mo na ang pag-relax diyas mga pagsangkap sa Dios pinagi kang Kristo Jesus, o nagpagawas na kanimo gikan sa mga kabalaka sa umabot ng mga adlaw. Dias Mateo 6:34, kini na kanayon. Busa, ayaw kabalak ang musunod nga adlaw. Kaya ang tinuod, ikaw ramang gawin naghimo ug lisod sa Kristohanong kinabuhi. Ikaw ra. Wa man gyud lisod sa yanong sugo sa pagkaton o pagpaubos. Ginoon, kung di nimo ugmaron ang espirituhanong kahanas nga mukabot nga dos pagpaubos, nan imong gitugutan diha ang pagkaarogante nga mutubo kini siya. Ug imo na hinong gihimo nga complicated ang imong kinabuhi. Kasabot ka. Kung na-complicated ang imong kinabuhi, kung gibati nimong gipunayan ka og hatag og labad so, nan makaingmon ko diha nimo nga wag gyud ay nimo masabti ang prinsipyo sa faith rest drill. Paagis pagtubo nga nagda og kapahulayan nga mao ang ikatulong problem-solving device nga gisangkap sa Dios kanato mga Kristohanon. Higala, kung imong tugutan ang pag-arugante nga mupulis pagpaubos diyan sa imong kinabuhi, musugod karabas pagpangita og tawhanong mga solusyon, inay Dios nung mga solusyon. Di man ira na. Di man eh. Kaya abigod nimo, ang pagka-arugante, arrogance, mag-isip ni siya nga naagyo'y mas sayon nga solusyon kaysa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulo sa Dios. Naibaw ka. Ang kanunayng puntariyas pagka-arugante, mao ang problema. Samtang sa pikas nga bahin, ang puntariyas pagpaubos, mao ang solusyon. Ang solusyon sa Dios. Di man eh. Ang pagka-arugante, nagapadayag kini siya iyang kaugalingon in many ways. Apil na niya na ang iyang pag-rebuilde batok sa autoridad. Bisan pa mga iladong mga magtutuo sa ilang panahon, naisukamod man gani niining sa pag-arugante, pagkamapahitason. Sala manggod kini. Ginamit ang malig-on nga pagtuo. Kadto si Moises, mo'y nangos mga Israelinhon, pahilayo sa Ehipto. Iyang gisaligan ang Ginoo bisan pag ang puwang dagat, the Red Sea, diya sa ilang tubangan, ug ang mga kasundaluhang Ehiptohanon didto silang likod. Gimanduan ni Moises ang gipangkuyawan nga mga Israelinhon sa dili pagataranta to not panic, kundili sa iyong pag-ingon ngadto kanilag ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong himutangan ug tan-awa sudungang buhaton sa Ginoo nining adlaw aron pagluwas kaninyo. In English pa, stand still, behold the deliverance of the Lord. The Lord will fight for you today. Exodus 14:13. Di nilang una kita una kutob, nining adlaw. Daghan pa kita kayong paghisgutan.
Basta din nilang una kita kutob, ayong sipyat sa pagsunod niini. So, gidapit ka mo sa pagpag-uban gihapon ugma sa atong pagpadayon sa pagtuon niining mabulukon nga pagtuon. Now, in vernacular, bilingual na karon, the doctrine of this supernatural life. Bagampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagpakaon sa among tagsatag sa kakalag. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Salamat ning tanan nga pagsangkap nimo nga wala gayo na kulang. Salamat ning among Bible study through the YouTube. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami magpadayon in among spiritual momentum. This we ask in the name of the Lord Jesus Christ. Amen.